Nakatilaw na mog sinugbang sardinas o sinugbang ginamos. Di pon matabas-tabas, purtip mong ayusa. Walay daghang pasundayag, lahos. Oh, diyan na po, tirada na punta. Ready ho na ta ng atong dalhonon. Diyan na atong kanon, isod na lalargo sa sudlanan. Siyempre, di po ta nakalimta ng atong plato. Di po ta nabiyaan ng atong pisi sa barko. Giitsa pa largo. Wala ilangay-langay, alsahan na dayon. Batsi na ta, paspasitikang kay taob na. Aw, diara, piti na din ginamos. Wala ilangay-langay, taksi na dayon. Ops, ang lamas di ay. Aw, apilan na din na natong kugon. Parisan og bunga sa jumili na. Aw, kisi-kisi. Apilan po na natong sikwa. Aw, paksit, matik na, isod na din na sa plastic. Oh, ang uling di ay. Aw, siyempre, ato po ng apilan. Taisa, ang sardinas di ay. Aw, siyempre, matik di na tanang makalimtan. Oh, wana, di na tas pagatpatan. Purti pang pagkalabasas panahon. Aray na punta mag-food trip, di na punta sa kalibunan. Napay nang nguyong gamura og naong singgawong sa tuwa. Di ara, nakakita na tag-ispat. Wanay daghang pasundayag, iplasta na largong mga materialis dia. Nya, unsay tanaw ninyo? Okay ra? Aw, okay kayo. Di na ta maglangay. Aw, bukaro natin ni atong tit nga gipalit pa nato ko sa kalibo. Purting ayusa. Oh, dire, mangita tag sugbaan kay wala ta kadag sugbaan sa tuwa. Uy, sinay, kani gamit kani para sa tuwa. Purti yung pagkaayusa. Aw, kini, screen ay, purting gamitan ni sa tuwa. Gamit man din ipang labay ra. Aw, matik nakikuha na din nagkahoy sa usada para sa ilanan sa tong sugban. Aw, wala daghang pasunlayag, iitsa na. Matik, di na tanan dugayon, gisiya na ng plastic. Siga dayon, purting ayusa. O hala, paypay na para mo sila og yung tamas ginhawa. Paspase yun. Sos, purting yun ang ayusa putripan rin ilong sa pagkatmatan. Gipalupan na pa nato nag-drone diya o. Purting ayusa yun. Sos, grabe pag pagkanindo tapos panahon. Grabe labasa, grabe inita. Oh, dera, ready na tong si kuwa nga gitagod-tagod. Matik baga na dayon wanay daghang pasudayag, iitsa na natong suban diya. Nagpataka lang og itsa. Oh, hala, tarong nga. Oh, kana, goods. Okay kayo. Iitsa na dadang isda tong sugbaonon. Purti pang pagkalabasa. Gisugba largo, wanay daghang pasudayag. Kuha ana kay di na mao. Ablihan pa man tanauna kay kuhaon man tanang isda nga inog sugba. Oh, purting ayusa. Matik, iyabo na tanan dayon sa hukaran para kuhaon na tanang isda nga inog sugba. Wanay daghang pasundayag, sugdi nas pagsugba. Punit-punita, isugba na yun purti ngayon sa yun. Grabe pagkalabas pa ng isda bagong kuha pa yun Purti pang pagkamahalas kilo, kay labas pa kayo. Paypayin na diya para madali nagluto. Grabe, nagpanladok na itong mga kauban ng murag na mga singgaw. Purting pagkayusa gusto ko ba ni ron? Sos, purting ayusa sa sinugba. Oh, dara, gibalin na nato kay napagod ng uban. Tarungan na og sugba diya kay purti pang pagkamahala ng kilo ng isda. Grabe purti kaayusa. Oh, kung pa mo kasuway, panuway mo. Di po day mabasta-basta, grabing pagkayusa. Naunsa man na diya? Luto na. Matik, hauno na tanadayon. Grabing pagkalamia pag yun sa sinugba Sos, piti-piti yun yung baba ron. Sos, grabe Di po mabasta-basta ang labas og baon. Diya na, luto na. Ato na nagipampunit diya, kaya anugon kayo ang namilit. Purti ba yung pagkamahala sa kilo aning isda? Diya na, wanay dakang pasundayag. Sugbaon na punta niya atong isda nga gipalit purti pong pagkalabasa. Di po day mabasta-basta ng isda sugbaon, kay grabing pagkalabasa. Grabe purti ayusa. Diara, gitaping-taping sa batong isda nga labas pa kayo, gisagulan pagsikwa. Gibutangan burog bungas jumilinas kilira, purti yung pagkayusa. Di isa na mabasta-basta ng isda nga labas pa kayo. Matik, apilan po ta nagkugon para mas mulami yun atong timplada. Buyukan nita nagsos, purti ayusa. Mura pagbaligya sa restaurant, buyukan nita nagkugon niya, asos, purti pagkalamia. Grabe yung finish product purti pagkayusa. Di po mabasta-basta atong usa ka isda nga gisugba. Gibuyukan pagsos ayusa. Matik, kwaon natin na itong bahaw, sugda natin nagtukob, kagipanggutom na itong mga kauban nga mura pang naong mga singgaw. Grabe, nagpanladok na itong mga kauban purti na yun ang pagkagusla diara, luto na nga itong samgyupsal. Diara, matik, walay daghang pasundayag, sugdi nas pagtukob, kagipanggutom na itong mga kauban nga mura pag naong mga singgaw. Di po ni mabasta-basta itong mga kauban, kidago po kayo mga lamoy. Hala, bira. Good kayo Bira des utot-utot ikaw man. Sao ayo di mo? Uy. Uy, may dali ba? Ano pa Sial ba? Good. Paano yun? Sial ba? No? Sial ba? Mayo? Piting ba?
Ini kan kusong ni dek. Ano imno mo? Ikaw tulo na mo mo. May pride up. Mula kang baka bang igual ini. Canggup cal gerudang dan dia, Bang. Galit. Lami kamu man. Usak. Sanggup salah kamu. Tahu naruh dito. Kaya pa ito? Nagsilig na yung pa. Ano ni Bang? Dahil Bang, utot ko sa ikaw tukar ni Bang. Salawa. Sino yang beli asuka ini, Dok? Ang beli asuka. Napay ko na. Ha? Ko na lang kaya ako. Sa to pa pagkinit na. Kunin Tapilaw na magsama ini. Check mapapok ko nun. Ano ba? Ano ito ka na? Wala ko mo magtingwa ko mo. Sanawan ka? Kana iyang itaw. Sweet sa speed light ba? May bagrak mo ba? Oh, diara, naglakaw ng mga singgawon kay nga busog na. Oh, diri lang takotob, isir og i-like ni nga video para daghan patag matukob.